Higala kung gusto na ka magbag-o, gusto na ka mga lagad sa Ginoo, naka-decide na ka nga musunod ni Kristo, dapat andam ka mudawat og mga insulto. Kay once mga lagad ta sa Dios, normal ra gyud ang mga paglutos, daghang mobira na to paubos, daghang kasakit ug mga pag-antos. Kay matud pas bala ang kasulatan, kung kinsa katong gustong musunod sa kaytas-an, musubay gyud sa sigpit nga dalan. Ila tang igayagaan, ila tang bugal-bugalan, ila lang tang kataw-an. Usay tawgon paglaig tinuuhan, apan dapat nato ng pasalamatan, kay once ato na siyang nagian. Usa lang nakatimaan nga nagsubay ta sa saktong dalan, padulong sa kinabuhing walay katapusan. So abanti lang ta mga kaigsuunan, iasa raman ang mga kasakitan, hunaw-naa nga naay ganti sa unahan, ug mao na ang kinabuhing walay katapusan. Maayong hapon mga kahigalahan, ampo ug amping lang ta kanunay. Happy New Year everyone. God bless, to God be all the glory.